Ang kaluwasan ato murag sa kayan. Ang atong pagkatinawag murag sa kayan. Ang atong pagpastor murag sa kayan. Pero nabisita sa mga butang nga dili dapat natong kabisihan. Ang atong kasing-kasing nagsugod nagkawala pagigugma sa mga butang nga gigugma sa Dios. Munong ta makadiyot igiuntang atong kaluwasan. Kay gipadpadugianon na lingiyon ang atong pagkatinawag, gipadpadugianon na lingiyon ang atong pagkaministro. Dagatag panalangin pero ang atong gugma sa kalag. Dagatag panalangin pero ang atong pasyon wala na may gugma sa mga butang nga gigugma sa Dios. Sa katapusan mong kusog, ligaya ang imong kaluwasan. Basig ipagpat na ang atong pagkatinawag. Sa katapusan, hunat sa atong